Guys, usa ka ba sa naglaom sa mga saad sa ubang tao diha kanimo? Or usa ka ba sa nagpalaom ngadto sa mga tao tungod sa imong daghang saad ngadto kanila? So guys, mag-amping gyud ay ta sa atong mga saad. Ug ingon man magbantay usab ta sa mga tao nga nagsaad dinhi sa atoa. So niini nga storya karon og sambingay sa Kristohanon, hopefully nga matapos nimo ni guys kay tunay dagkong mga lesson nga makutlo nato. Hilabi na gyud kung tao ka nga kusog mo saad sa ubang tao pero kusog usab ka nga mopakyas, or kung usa ka katawo nga naglaom sa mga saad sa ubang tao. Abi nimo guys kining pagpanaad no nahimong normal nis mga tao, makristohanon man og dili kristohanon, pero wa sila kabalo nga kining pagpanaad o kining paglaom sa saad sa ubang tao aduna kini mga epekto, duna kini epekto sa tao nga imong gisaaran ug ikaw pod nga gasaad. So tan-aw nato ang mga epekto niini kung unsa ang mga resulta niining pagpanaad nga dili matuman o kining naglaom ta sa mga saad sa ubang tao. So hopefully guys mahuman nimo ning mga istorya para masabtan nimo inani ang senaryo sa mga istorya. Adunay usa ka billionaire nga miuli siya gikan nga biyahe, usa ka mabugnaw kadto nga kagabion. Pag abot niya sa iyang balay, aduna say nakita nga usa ka makililimos nga naghigda sa tubangan sa balay, sa gate sa balay nga walay sapot, walay sinina. Iya kining giduol og gipangutana og giingnan nga Brad, makaantos ra ba ka sa imong sitwasyon nga walay sapot, walay sinina nga matulog dinha nining mabugnaw kayo nga kagabion? Ug mitubag kining usa ka makililimos, Sir, sa kadugay ng panahon nahimo nang na-adapt na nako o na-immune na akong tibok pagkatao sa kainit o sa kabugnaw sa panahon. Kaya nako sir. Pero niingon ang usa ka billionaire, pero Brad, bugnaw kayo ron ang maong kagabion. O kining maong nga panahon, murag dili angay ni nga wala kay sapot. So Brad, hulat lang diha kay kuhaan ti ka og jacket og sinina para may ikasuot ka. Ug tungod niya na grabe ang kalipay sa usa ka makilimos. Grabe ang iyang paglaom ug pagsalig sa maong saad sa maong billionaire. Ug samtang nisulod ning billionaire sa iyang panimalay, nabisi ang maong billionaire tungod sa daghan pa niyang asikasuhon sulod sa iyang balay. Daghan pa siyang gi-arrange sa sulod sa iyang panimalay. Ug tungod sa iyang kabisihon, nalimot siya sa iyang saad sa usa ka makilimos didto sa tubangan sa iyang balay. Ug samtang naghulat kining maong makililimos, tungod kay wa man gyud migawas ang maong billionaire, misulat kining maong makililimos. Og kining usa ka billionaire nga nabisi dito sulod sa iyang panimalay, wa na gyud siya kahuna-huna. Human sa iyang kabisihon, nibati siya og kakapoy ug natulog siya. So wala niya natagad ang iyang saad ngadto sa maong makililimos. Pagmata niya, na-realize niya nga aduna di ay siya ay nasulti kagabi saad ngadto sa usa ka makilimos. Midali dayon siya gawa sa iyang panimalay ug giadto niya ning usa ka makilimos at tubangan sa iyang balay. Pagkakita niya, pagduol niya sa mga makilimos, wala na kini gininhawa ug patay na ang maong makilimos. So, dako kayo ang kasubo sa usa ka billionaire. Ug samtang nitulo ang iyang luha, may nakita siyang sulat uluhan sa makilimos. Iya kining gibukhad o gibasa ug ang unod sa sulat mao kini, Sir, sa kadugay panahon nga wala ko'y jacket, wa ko'y sinina, na-adapt nako ang kabugnaw ug kainit sa panahon. Pero karon laman sir, tungod sa kabugnaw sa kagabion, tungod sa imong saad nga akong gikuptan, tungod sa imong saad nga akong gisaligan, pero wala man kamo gawas sa imong panimalay sir. Dili na nako makaya ang kabugnaw sa panahon. Dinhi na lang ko kuto. Guys, diha nilugmaw ang luha sa usa ka billionaire ug dako ang iyang pagmahay tungod kay ang iyang saad wala niya natuman. Ang iyahang gipamulong nahimong napakyas ang iyang pagpamulong ug nakahatag kinig dakong epekto sa tawo nga iyang gisaaran og sa iya nga nagsaad. So guys, di na lang takutob sa mga istorya. Ang lesson, dako kayong lesson na itong makuha nini. Mag-amping ta sa atong mga saad. Or magbantay ta sa mga tao nga nagsaad sa atua.
Nganuman guys, nga kinahanglan ta magamping sa atong panaad ngadto sa ubang tawo. Tungod kay ang realidad dili tanan sa atong mga gipangsaan mga tuman kini. Nganuman, tungod kay dili kita ang nagkupot sa kahigayunan. Dili kita ang nagkupot sa panahon. Adunay mga panahon nga nagsaad ta nga pag-abot sa maong tukma na unta nga buhaton nimo imong gisaad, adunay complicated nga mga schedule nga imong giadto, adunay mga sitwasyon nga dili nimo matuman ang imong mga saad. Muna magamping ta sa atong mga gipangsaad tungod kay ang Dios mo'y nagkupot sa kapanahonan. Dili kita ang nagkontrol. Kay kini magong panaad guys, usa kini ka sama kini og panagna o prophecy nga imo ning gisulti daan pero wala pa ni nahitabo. So magamping ta niana tungod kay mao kini ang makapatay sa kadasig sa mga tao. Kalabanan tanawa sa maong sambingay kitong maong tao tungod kay nagkupot sa saad nya wa manatuman nawala ang iyang paglahutay, no? Matud pa niya nga dinhi lang di na gunya makaya tungod kay nagkupot sa saad. So daghan usab nga mga tao nga nagsaad sa atua or kita ba'y nagsaad sa ubang tao. Adunay mga tao nga nagkupot sa mga saad nato. Ug tungod kay nagkupot man sila sa atong mga saad ug kung dili matuman gani atong mga saad, adunay mga tao nga mawad-an og pagsalig sa atua. Muna ang bad effect kung manaad ta nga dili ato tumanon, mawad-an og pagsalig ang mga tao nga atong gisaaran. Unya ang mahitabo pud sa ato ang kinabuhi ang atong background, mahimo pud nga dili maayo ang atong reputation kung kita kusog lang manaad apan wala ta makatuman. Ug kalabanan kini mahitabo diha sa mga politiko. Sa mga politiko kusog kayo silang manaad, dili manuon tanan, pero kalabanan sa mga daghan kayong saad, mao bitaw nga mga tao nga pagsunod eleksyon dili na sila mubutar og balik sa maong politiko nga kusog manaad tungod kay nasayod sila nga adunay gyapoy mga pakyas ana sa unahan. Muna nga adunay bad effect kung manaad ka nga dili nimo tumanon, mawad-an og pagsalig ang mga tao nga imuang gisaaran. Ug mahimong bad ang imong reputation ngadto kanila. Matud pa sa Proverbs 25 verse 14. Ang mga tao gani nga kusog musaad unya dili mutuman niini nahisama sa mga panganod ug hangin nga wala nagdalag ulan. Okay? Di ba? So gihimo di ang maong bersikulo nga sama daw sa mga panganod ug hangin nga wala nagdalag ulan. Okay? Sa mga dry area, mga farmers makarelate niini sa mga mag-uma nga kung magpaabot sila og ulan, kung ang panganod lang og hangin mula bayra mahimong madiscourage, mahimong mag-uol ang mga mag-uma tungod kay nasayod sila nga ang mga tanom, ang mga crops nila mamatay gyud og walay ulan, mga laos gyud siya, di ba? So bot pasabot nga ato day mga saad, it will kill the joy sa mga tao. Munang daghan kay mga tao karon nga discouraged tungod siguro sa mga saad ngadto sa bang tao nga ilang gilauman. Kay ang bugtong lang yun nga makatuman sa mga saad, walay lain kundi ang atong buhi nga Dios ra gyud. Munang magamping sa atong mga saad, kay ang atong mga saad pwede na nga mo'y gamiton sa kaaway nga ma-discourage ang mga tao nga imong gisaaran. It will kill the joy, ang ilang kadasig sa pagsimba, sa pagpangalagad. Dunay mga example yan na guys. Example sa mga manag-uyab. Kining uyab nga dili Kristohanon, bisaad sa Kristohanon nga day kung sugton gyud kunimo mobalhin ko og church, mobalhin ko sa imo ang church. Okay? So nisugot ang mga babae, pero ang ending nahitabo hinuon nga dili na sila makasimba hinuon, dili na noon makasimba kayo ang babae tungod kay pugngan sa lalaki. Diba? So namatay ang iyang kadasig sa pagsimba. Ang atong promises kung dili matuman, it will kill the joy. Ingon man lisod kaayo ang imong reputation unya, dili maayo ang sabutanan sa atuang reputation. So guys, magamping ta ug dili ta mulaom gyud sa mga saad sa ubang tao. Ang lauman lang gyud nato mga saad mao ang saad sa atong buhi nga Dios. Mao lang gyud na kining ato ang sambingay karon nagpahinumdum ni nga magbantay ta sa atong mga promise ug ingon man dili ta pwedeng mulaom tanan sa mga saad sa mga tao. Ang lauman nato mga saad ra gyud sa Ginoo. God bless guys. Hopefully nga na-bless ka. Kung panalanginan ka guys, paki-comment lang. Kung ingon man, kung bago pa ka nga channel, hopefully nga nakasubscribe ka para updated ka sa daghan pa natong mga sambingay. Guys, pwede po kang mutanon ini nga video. I-click lang dikta. Daghan po kang makatunan ini nga video. God bless and glory to God.